Mayong adlaw nga isuon ko ni Kristo karon ang atong ebanghelyo nagisgot mahitungod sa pagtawag sa Ginoo kang Leve o Mateo. Sayod kita mga isuon nga si Leve o Mateo usa ka kobrador sa buhis. Sayod ta nga ang estado sa usa ka kobrador sa buhis sa unang panahon giila nga usa ka makasasala, labi na nga si Leve usa ka Hudiyo nga nagtrabaho sila isip kobrador sa buwis sa gobyerno sa Roma mga isuon. Mo na nga alang sa mga Hudiyo sa kini ka traidor nga trabaho. Ikaduha, ilabihan ang pagpanlupig niini ngadto sa mga pobre. Mo na nga kung maghisgot og kobrador sa buwis diya sa Biblia, sometimes ang term nga gamiton niini usa ka makasasala. Apan bisan pa man ni ana mga isuon, adunay usa ka dako kayo nga milagro sa diha nga miagi si Kristo sa kilid kayod ni Leve. Gihatagan si Leve og invitation sa Ginoo. Ningon si Kristo, dali uban kanako. Mga isuon, ang pagtawag sa Ginoo giklaro sa atong ebanghelyo karon. Si Kristo miingon nga wala ako moanhi aron sa pagtawag sa mga tawo nga matarong kundili alang sa mga makasasala. Kay ang mga lig-on ug lawas wala man makinahanglan og doktor kundili kadtong mga nagmasakiton. Mana nga kun ugaling ikaw usab gitawag diha sa pagpangalagad apan mababagan tungod kay mabati nimo nga di man ko angayan tungod kay makasasala man kayo ko. Di ko angayan tungod kay bati kayo ang ako ang kinabuhi. Dili ko angayan tungod kay ingon ani ko kadautan. Gani usahay ato pa gani ang kunon nga daw aduna na ko'y sungay inana ang ato ang mga term mga isuon. Apan sa gihapon di pa hinduman ta nga dili pa ulahi ang tanan mga isuon. Kinahanglan nga desisyon, desisyon kita kung andam ba kita nga mudawat sa kabag-uhan o kanang kabag-uhan mga isuon ato lamang tinud-anay nga madawat kung mosunod kita kang Kristo mga isuon. Matod pa walay santos nga walay kagahapon ug walay makasasala nga walay kaugmaon. Ang mga banggiitan nga mga santos diya sa simbahan sa una nahimo usab sila nga mga makasasala o sagbot sa katilingban. Apan tan-awa ang ilang estado karon gumikan sa grasya sa Dios nahimo silang mga santos. Gumikan sa grasya sa Dios nabalaan sila mga isuon.